Sumna yung buntag ng mga kaprobinsya, no? Nakita nyo diha nga naglawag tas itong mga manok mga kaprobinsya, no? Kay sayo man sa buntag, manglawag tas itong manok para naapod tayo makaon po ng okasyon. Kaya makita yung mga probinsya nga nagsabot kami yung sa mga tuon mo ning kani nga muna sabutan nga tuon karong buntaga. So tanawan yung mga kaprobinsya no butang mantika diha sa itong kahaon isa katag ahos sa nalag ng probinsya. Lamas kayo mga Bombay ahos na sa so karong buntaga mga probinsya magpaklay dita yung Bisaya simple ra kayo wala kayo na si mga lamas mga probinsya. So diha nakita ninyo na giluno na ng mga paklayon napalit na namo dito sa merkado pinutos na nadaan siya mga kaprobinsya mga largo na siya paabot ta kadit mga probinsya nga malaka na siya no kanang mga unod ug kanang mga atay diha sa paklay para masundan na natong lamas mo diha pag aksyon na ninyo glata ron gibutangan na mag oyster sauce mga kaprobinsya para pampalasa ibutangan sa black paper asin mga probinsya para panlasa mga siya paklay mga kaprobinsya. Ano mga probinsya ato nang sugayon para ma-mix ng maayo ang lasa sa atong paklay sa gibutang mga seasoning. Sa diha mga probinsya hapit ng sa mga lata mga probinsya butangan po nato siya og ketchup para na siya tamis gamay kapabalansi siya sa iyang lasa. Mga probinsya nag-mix ng ketchup din mga probinsya no so mga ketchup sa probinsya mga padagdag po na siya pa nindot sa tanaw sa pakulay no nakapagwapa na siya sa pakulay kaya na say color so paabot ang probinsya nga maluto mga probinsya mga diha mga kita nyo mga probinsya nga mga naluto na siya mga probinsya kanang hinam-hinam na kita mga tao mga probinsya so karon mga probinsya kanang kung naman ang mga ano ta mga probinsya damgo kan dami ko ka kay tubos ari tao ni kay Tuan, atay. Ikan enggak ke? Atay hatag ero. Pero ke makau ero na.